sa atong kinabuhi, makaingon gayud kita, usahay, aduna kitay tendency nga mukabog gayud diha sa atong mga bahandi for survival. Mao nang ang uban kanato maningkamot gayud ug maninguha nga madaghan ang iyang mga katigayunan, mga material nga mga butang ug mga bahandi. Apan unsa di ay ang matuod nga mga bahandi maigsuon? Ang bahandi ba kutob labang ba sa mga material nga mga butang, kwarta, katigayunan, mga luna ug uban pa? O aduna pay mas bililihong bahandi nga diin kining maong bahandi makapahiduol kanato sa Dios. Usahay ang kinabuhi sa kalibutan maigsoon, magdala kanato nining maong tentasyon diha sa pagkahakog. Nga bisan anaa kita sa kaayo o ingon manusab sa maayo nga kahintang, maniuha pagay kita to accumulate more to the point of depriving other people. Munang usahay masubrahan kita diha sa pagkabot o pagtinguha sa mga bahandi nga yutanon. O dili kita makaantigo sa pagtigom sa mga bahandi nga langit nun. O mao kini ang gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa atong ebanghelyo karon maigsuon. Kabantayan unta nato ang mga kahigayunan o ang mga tinguha sa atong kaugalingon nga kutob lamang usab sa atong kaugalingon. Nakalimot na kita kung unsa ang mas makahuluganong pangbahin sa atong kinabuhi, and that is to cultivate treasures for heaven. But in what way sa unsang paggiha maigsuon nga atong mapahimuslan o ingom na usab mahimong kahigayunan nga makatigong kitag bahandi ngadto sa Dios? Una siguro maigsuon mao gayud ang pagpamati sa pulong sa Dios. Kay isip mga tinun-an ni Kristo, ang matuod nga tinun-an ni Kristo mao katong mamati ug mubuhat sa pulong sa Dios. Whenever we hear the word of God, whenever we listen the word of God, at the same time we do the will of God in our life, then we can save or we can build up treasures for heaven. For we are true and genuine disciple of Christ. Nga ang ato din pagkatinunan, sukaranan usab di ay sa itong pag-angkon sa bahandi sa langit. Kaya kung dili kita tinunan sa Dios, kung dili kita musubay o mamati sa pulong sa Dios, wala kita magtigom og bahandi para sa langit, kung dili nagtigom kitag bahandi nga yutanon nga madunot lamang. Ikaduha maigsuon gawa sa pagkatinunan nga namati sa pulong, mao kadtong tinunan who build good relationship with others. Tinunan nga naghimo og maayong relasyon ngadto sa uban. Because in building good relationship with others, my dear friends, we are also building a kingdom not only in the future but in the here and now. Umaw kini ang gipangandoy sa Dios. Ang iyang paghari dili lamang sa umaabot kun dili nga ni karon. Ug ang maong paghari pinasikat usab diha sa paghimo og maayong pakigrelasyon ngadto sa uban. And to build a good relationship is also building treasures in our life. And these treasures can be persons. And these persons can be your family, can be your relatives, can be your friends, or even can be your workmates and other people nga duol sa inyong dughan. Pagkanindot maigsuon, kung anaa ang harmonious relationship sa usang-usa, kay kung anaa kini makaingon kita, anaa gayud ang Dios taliwala kanato. Makaingon kita, tinuod gayud ni nga bahandi kay daghang mga tao
nga nagpalibot ka nato, nakighiusa ka nato, aduna kitay maayong kabubuton ngadto kanila. And therefore, building good relationship is a sign of a treasure in heaven. We hope and pray maigsuon nga ato kining pangininguhaon nga sa atong pagindahay nini kinabuhi, we can always build treasures of persons. We can always have treasures who are persons who are close to us nga makapahaduol ka nato ngadto kanila o ngadto sa Dios. Ug sa katapusan maigsuon, madawat nato ang maong bahandi ato matagamtang ang maong bahandi kung anaa kita diha sa Dios. We can always keep that treasure, save the treasure if we are truly with Christ. Kung haduol kita sa Ginoo, makaingon kita, tinuod gayud kini nga bahandi kay ang Dios mismo anaa gayud sa atong kiliran. Ang Dios mismo anaa gayud sa atong kasing-kasing. O kay ang Dios man ang mao ang atong bahandi, dili gayud kini sayon kawaton, dili gayud kini sayon bakwion, dili gayud sayon kini mahanaw, kay siya mao ang tinubdan sa mong bahandi, mausab ang bahandi nga naa sa atong kasing-kasing. We hope and pray, my dear friends, that we can always put Christ the center of our life. We can always see Christ as our primary treasure nga atong tagamtamon pag-ayo, taguan pag-ayo diha sa atong dughan aron sa ingon sa kanunay ang Dios magpabilin diha sa atong kinabuhi. Hinaot ta maigsuon nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, atong pangayon ang maong grasya na dili lamang kita magtinguha sa bahandi nga yutan-on, kundi magtinguha gayud kita sa bahandi nga langitnon, ug makabot lamang kini nato maigsuon kung kita maninguha sa pagpamati sa pulong sa Dios ug imong usab sa paghubad ini sa atong kinabuhi in building good relationship with other people, at the same time allowing God to come to our life, to dwell within us, for He is our greatest treasure in our life.